Bisan pa man, sa nasinating dakong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo karong simanaha, mga island operator sa Cordova, wala pa mipa-aumento sa ilang mga rates. Samtang mga manadagat, apektado na. Si Luan Mirundina sa report. Bisan kon weekdays, puliki gihapon ang mga island hopping operators sa lungsod sa Cordova tungod sa padayong pagdagsa sa ilang mga guest, mapalangyaw man o lokal nga turista. Matud sa usa sa mga island hopping operators nga si Mark Ramirez, usa sila sa labing apektado karon ning hilabihang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Kay diesel ang ilang gamit sa mga motor bangka, ang 800 pesos nga budget nila sa diesel alang sa usa ka adlaw nga trip, karon nahimo ng 1,200 pesos tungod sa kadako sa aumento sa diesel. Apan lagi, kay gikinahanglan silang musubay sa nalatid nga taripa nga gihatag sa marina, di pa sila magkapatuman og pagpasaka sa ilang rates. But ang among gibuhat nga dili kay may affected karon because usually as a tour operator mohatag kog discount sa akong mga guests, especially sa mga repeats. Ako lang sa silang gi-inform ahead of time na dili lang sa mohatag og discount but the price is still the same. Samtang ang mananagat nga si Jimlo Villaver nang hinaot nga muhimo og pamaagi ang gobyerno nga muus-us unta og balik ang presyo sa petroleum products. Gasolina ang gamit nila sa ilang motorbangka sa pagpanagat ug wa usab sila'y laing nakitang panginabuhian. Busa wa sila'y mahimo kundi ang muantos na lang. Di sa mimonong gud kay mom sa nimong pinubuyan. Pas mo sa mi di mi kamot. Mo kuantag laing makina ma'am, o masatay palit. Kasi mintan lang gina makina. Makailis mo makina, madaot na yun. Manikamo to sa pangitaga sa gipalit. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.